everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Naglipog na ko. Nga naman yun ay ha? Unsa ang sikin sa kamang yun ay? Paselo ako. Pero, dili pa karon ang hustong panahon. Aron ka masayad sa matuod bahin ako. Ikaw ug ako. Kabahin sa karaang kasaysayan. Unsa? Kitang duha? Kabahin sa karaang kasaysayan? Diha ka na kaniadto. Siya diyang nagpakataho ang Pangis nga Supremo sa kultong suhayan. Nga ilawom sa landong sa Antikristo. Gatusan ang kamanga katuikan anang labay. Nagpagkatao ka na. Pinaagi ni Lidjula. Unsa? Si Draco, nga mao ang maghahalad. Og si Lidjula, kinsa mo ihalad niya ito higayon na. Wa lagi ko makasapot sa iya karong mga sinultihan. Magkapalipog kaayo. Diyos ko. Diyos ko, maluoy ka. Hatagi na kami si Eliakim sa kalinaw. Gusto na kami magmalinaw na sa among pagpuyo. Pero, unsa o sikin sakit ka siya. Nga nung daghan mag-asig na sayran bahin sa karaang panghitabo sa kasaysayan. Gusto kong isgutan na to ang bahin sa itong kasal. Tinuod ka ba, Ranito? Magpakasal ta? Sigurado ka? Oh, sigurado na kay ko, Brenna. Nga ikaw ang gusto na kong minyuhan. Huwag kabutangan sa akong gibatik karong kalipay. Sobrang akong kamalipayon karon. Human ka mabatik ka nimo itong mga pungaran nito. Magminyo ta. Magpakasal ta, Brenna. Malipay yun sa daddy mo. Kung may bauto ni imo karong desisyon ra nito. Karon, inighatod mo na ako sa bahay. Inigbiya si mong sakinan. Bation ko dayon ang kalaay, Rana. Ayaw ka balaga. Kay humano niya sa atong kasal. Di na ko malayo pa nimo. Naana niya ako sa imong kiliran. Kay imo naman niya kumbano. Gusto ko madali na kanyaran. Hindi na ako makapaabot pagdugay. Ayaw na huwag ayaw pagdali, Brenna. Kuminyoon na tangkay ko eh. Ug ikaw ang bugtong lalaki nga may gusto na kong ikauban sa kaminyoon lan. No, promise. Kinahanglan kaslon kami si Brenna. Kanang masulbad ang problema bahin sa duha ka mga traidor, Daddy. Naghatag og labad sa o katong durwa. Ina magasalor magtago-tago. Sulbaron ko ang bahin nila, Dad. Kana kung dili nimo kaya. Iyo. Sulbaron gid ako. Tungod kay sultihan ka. Dako na kaayo karon ang akong tinguha. Nga maangkon nato ang mapa sa karaang treasures
nga mas una pa ka sa hidden treasures ni Yamashita panahon sa hapon. Oh, hora nito. Suma pa sa gikasulti na kong ekspertidad nga mao si Maestro Alden Eliseo. Matod pa niya, mas presyoso ang Philippine treasures nga da sa mga Spanish kaysa Yamashita treasures na itong panahon sa hapon sa pag-ulbo sa Gulf War. Ang ikadang gubat sa kalibutan. Oh, ha? Sa ato pa? Oh, dunay nahibaw sa maong hidden treasure nga mas una pa kaysa Yamashita treasure? Doon. O kana, matod pa ni Maestro Alden Eliseo, silang mga eksperto. Unsa? Pero ang problema lang nila, matod pa dad, mao nga kung si kinsa karon ang nagkunit sa maong pinisepisa nga mapa. Oh, kung mao ka na, kasibot na karon mo akong gibati iyo, aron makasaladayon ka mo si Brina Garces. O dad, aron maangkon lang nato ang Philippine treasure. Oh, mao ka na ihora nito. Ug mahitabo lang ka na, kung magkuha na nato ang mapanini nga tuwa sa libro sa karaang kasaysayan. Ug ang naghupot ini, mao ang katapusang kaliwat ni Draco nga si Brina Garces. Time pa. Giyon sa niyo pagkasayod ha, daddy? Nga to akang Brena ang maong mapa? Ha, daddy? Oh, pinagi kang ni Candro. Ang taong nag-imprinta sa maong libro sa usa ka printing press. Pinalit ko ang maong kasayuran, iyo. Gibayaran ko ang maong impormasyon gikan sa maong tao. O guni ha, kay dili man lagi ko buot nga dunay laing tao nga masayon. Oh, gipatay ko na lang siya. Daddy? Oh, kung bahay na gani sa bahan di iyo, ayaw yun pagpanagana o pagpatay. Mapanag-iya mo lang kini. Patyag yun si bisan kinsa nga mamahimo mo kaagaw sa mga presyoso kaayong hidden treasure. Ihuran dito. Oh, nga nung itutukan ko ni mo sa Mariana. Unsa to, Daddy Virgilio? Kinahanglan patyon ang si bisan kinsa nga mamahimong kaagaw sa maong presyoso kaing hidden treasure? Tungod kay duwa kini nga iya sa mga sungayan. Iya sa yawa. Daddy? Sa duwa sa kinabuhi o kamatayon, usarag yun ang magpabiling buhi. O siya mao'y laping bulahan, Mr. Ranito Benefuerte. Mo ba din? Oo, iyo. Musa, ikaw. Barugi. Hug batuni ang kinaiya sa usa ka matuod nga Benefuerte. Ayaw kalimot nga ikaw. Apo sab ni Samuel Benefuerte. Yes, Daddy. Apo ko ni Samuel Benefuerte. Ug anak sa bangis nga si Virgilio Benefuerte. Sa ato pa, dili ikalimod nga naglatay sa imong kaugatan ang dugong kriminal. Daddy? Ang dugo sa pagkakriminal, sa pagkalampingasan o pagkadautan. Nanubay-subay sa imong kaugatan. Kay ingon mo sa niya na ang unatang katigwangan. Mga dautan. Ayaw pa na gana. Ayaw ka hadlugi ang pagpatayog tao. Kay ingon usab niya na ang unatang mga katigwangan. Kaliwat ni Samuel Benefuerte. Ang libro nga nasa kulanan. Diyos ko. Ang libro sa karaang kasaysayan. May ginawa na sama.
Marag doon ang kinakinabuhi. Unsa mi kay buti pasabuting ako mga natingan ana. Wala mo ginunta ni. Pero karon niya na saba. Di balik na saba. Nga naman yung gani. Og man ka libro. Og ang pahina nga may ako mabrihan. Ako basahon. Sa usa ka chapter ni mao libro. Ako basahon be. Og ang kapasana namugna na. Aron may ipanas sa nalatid ng patyo na. Anong pagtuman sa usay angay kun usay dili sa pangay. Usay pati pasabuting maunsang bigay. Milabat na sa nang akong oo. Dili ko na ipadayon na pagbasa. Kalit kinasakit ang akong oo. Nawala sa dahil ang kalit ka magpanakit sa akong oo. Miseryoso ka mong libro sa kasaysayan. Ha? Asa man ta? Nga na mamaya man ta din sa kumbento. Mas luwas man kita din dili pa? Dunay bahay nga papuyan si Padre Bastiano. Tinood ka, Eliakim? O Judea. Naluoy taon ang pare. O murag wa siya makatuo sa akong gitugan niya. Nga sa sud sa daghan ng mga adlaw nga nagkauban ta. Pero wa pa nahitabo ka natong duha. Naluoy ko ninyo. O gibati ko sa inyong kahimtang, Eliakim, Judea. Salamat, Father Bastiano. Ikaw ang tubag sa akong gipangayo sa langitong amahan, Padre Bastiano. Daghang kayong salamat. Matag higayon nga makita ko ikaw nga magluhod ug mag-ampo at tubangan sa sakristiya. Kinasing-kasing kayo. Nagtuo magani ko sa sinugdan nga seminarista ka, Eliakim. Ha? Mao pa di, Father? Kung mag-ampo, kinahanglan nga diya si mong hunahuna, ikasulti ta ang Ginoo ug ikapagawas ta ang kainit sa saha diha sa atong lawas ug kalag. Mao nga para nako, dili gid maayong dali-dalion ang pagampo. Kay ang Dios pinahimutang sa tanang higayon ug dili madali-dalion. Husto ka niya ang pagkasultiya, Eliakim. Tinuod ka na. Dili maayong dali-dalion ang pagampo. Kay ang Diyos mo'y imong gikasulti, pinaagi sa nahuna o kasing-kasing. Ang Dios mo'y magbubuhat. Busa ato siyang agahon. O kitang mga binuhat lamang niya, mao iyang ulipon. Nga sa ato pa, dili maayo nga ang usa ka agahon kung makigsulti sa iyang ulipon. Pagdali-dali, nga mura na hinuon og taken for granted ang iyang pagpakigsulti ngadto sa iyang agahon. Tinuod ka na. Nindot kang ikasulti, Eliakim. Talagsaon ka. Padre Bastiano, Misteryoso ka. Alang nako, Eliakim. unsa? Nakita niya ang akong pagkamisteryoso. Wakay, gitipikan nga di katibong pagduda ang pare. Nga rin ako. Diyos ko. Lauban ko nga naagakanunay sa akong kiliran. Kaya nagsugod ang akong kalistanan. Gikahadlukan ko nagkaroon na ang kamatayon. Kung mamatay makanay ko, gusto ko mamatay sa matang sa kamatayon. Kamoy gilatid mo maoy angay ka na ako. Ang kamatayon nga mo'y mapapas sa tanang tunglo sa akong kalag. Aron matuman na ang dugay ko nagkipangandoy. Nga magpuyo uban ang imong kaluoy
diha sa imong gingarian sa kalangitan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.